Maayong adlaw sa tanan, and welcome to another episode of SURSECO-I Light Talks. Ang podcast nga gaan sa feeling apan bugat ang mga hisgutan mahitungod sa atong kapartiba. We are your hosts for this episode. I am Arnie Badang, your energetic trading officer. And I am Shiela Cacho, SURSECO-I's Utility Economics Officer. And we are here today to discuss and dive into isa sa pinaka-importante, the very lifeblood of our cooperative, our power rates. Yeah, crucial good sa itong mga MCOs nga makahibalo sila bahin sa mga kuryente nga ilang ginabayaran matag bulan. So ang atong title to karon si kay tawag nato nga what's and where, understanding your power rate and power bill. Right. And joining us today is a very special guest. Isa ni siya sa in charge and naga-compute good sa atong power rates before. So help me welcome our very own Finance Services Department Manager, Ms. Katrina C. Jabian. Hello, Ms. Kat. Hello, welcome to SURSECO-I Podcast. Okay, welcome. Hello. Yes, Ms. Kat, no, ang ato anging discussion karon kay isa gid ni sa mga trending perminting nga topic, like kada bulan na nga nagapost ta sa ato ang power rates, perminting gid na ay mga feedback sa ato ang mga consumers. So at this very moment yun, let us make this a platform para ma-discuss gid nato sa ato ang member consumer owners ang ato ang power rates and our power bills. Yes, exactly, no? So, it is really timely nga mo ni siya ang topic for the second episode ng ato ang podcast for SURSECO-I. So, para karon ma-clarify naton sa mga misconceptions, sa mga misunderstanding ng mga member consumer owners, and mahatagan pud sila og saktong explanation, no, or discussion kung unsa pud ang sulod sa ilahang mga power bills. So ready na ka, ma'am? Daga na pagpangutan lang giandam si Sheila, ma'am. Always ready man si Miss Kat. Sige. Yes, Miss Kat. So, dili na ito maglangan-langan, no? Let's go into na gid sa ato ang topic for today, our power rates. So, naay mga questions from our mga consumer, Miss Kat, no? Unsa man gid ay ang reason or ang mga factors affecting ang pagtaas o pag-ubos sa ato ang mga power rates kada bulan. Okay. Basically, naagid tay duha ka factors, no, nga makaapekto sa ato ang power bill or sa ato ang balayro nun sa kuryente. Gitawag nato ni siya nga controllable component and the uncontrollable na factor. So kining controllable na component mo ni siya ang pwede nato i-control, no? Kita as member consumer owners, mga konsumante sa kuryente, pwede kita mismo ang makakontrol ani. Mauni siya ang konsumo gyud mismo sa ato ang electricity. So, pwede nato ni siya pahinayan ang ato ang mga paggamit sa aircon, sa electric fans, ato mga appliances sa balay, kay para mubaba pod ang ato ang energy consumption. However, naapod ta ikaduha nga component which is ang uncontrollable. So, mo na ni siya ang makaingon ta nga no choice gyud ta ani kung pila gyud ang ipasa sa ato ang rate, no, sa ato ang mga power bills, mo na gyud ni ang ato ang bayaran. So, these uncontrollable components, mo ni siya ang mga passed on charges, no, or ang mga charges nga naka-indicate mismo ang power rates mismo nga nasa ato ang electric bill. So, kini man ko ng mga components na adiri ang generation charge, transmission charge, ang atong distribution, supply and metering charges, ang other charges, even ang government charges na i-remit ra po nato dito sa gobyerno. Oh, so Miss Kat, naka-discuss naman gid ta, naka-mention naman gid ta aning mga components sa ato ang power rates, no? Pwede siguro nato himay-himayon gyud og isa-isahon kung unsa gid ang mga deeper gid nga discussion about aning ato ang components. Okay. So, first and foremost, kung tan-awon nato sa atong electric bill, no, na dira pinakauna gyud ang generation, transmission, system loss. So, kining generation charges, mao ni siya ang ato ang mga giangkat na mga electricity or energy from our generation suppliers, no? And kung pila po ang ilahang i-bill sa ato, mura po ang ato ang ibutang dito, i-reflect dito sa atong electric bill. And kini sila ng mga generation charges, mo ni sila ang ato ang supplier sa kuryente. Kini siya ng mga generation companies. And we have 3 generation companies karon, di ba, Arn? Oh. You as the trading officer, ikaw gyud ang in charge ani murag indirect
contact gyud ka ni sa ila. Yes, ma'am. Sa karon ma'am, naatay tulo ka suppliers nga nakakontrata nato. Isa niini ang South Incorporated nga wholly owned by Aboitiz Power. Kani siya nga planta mostly is coal ilahang gina-produce pag-produce sa kuryente. So nakasituate ni siya sa Santa Cruz, between Santa Cruz and Davao City. And ato ang kontrata niini sa South or TSI is around 3 megawatt. And another power plant pod nga ato ang ginakuan pod sa kuryente is ang GN Power Kauswagan. So kani siya nasa Kauswagan, Lanao del Norte pod. So then same with TSI, coal pod iyahang gamit pag-generate sa kuryente. And kani pod siya mo ni siya ang ato ang base load kay dako man gud ato ang kuha niini sa GNPK, around 8.39 megawatt ang ato ang kuha. Then lastly pod ang pinakabarato sa atong suppliers, which is ang PSAM or Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation. Kani siya ilahang portfolio, sagol ni siya Ma'am Kat, na sila'y coal, na sila'y hydro. Tungod kay naman po sila nakakontrata nga IPPs, no? So sagol-sagol ang ilahang location na ilahi pod na ay sa Lanao, na po sa Misamis Oriental o sa ilang mga coal power plants. Ang ato karon kontrata sa ilaha nara sa 4 megawatt, pero by next year 2026 pod ato pod gi-increasean ni to 6 megawatts. So sa karon ang total pa nato is around 15.39 megawatts pa. Pero dungagan man nato og 2 megawatts kang pisam, so mahimo na siyang 17.39 megawatts, which is enough na pod given nga ato ang peak karon nga year 2025 is around 15 to 16 megawatt. So mas maayo gyud no nga increasean gyud nato ang ato ang angkat sa pisam. Kay nakita gyud nato nga siya gyud ang may pinakababa nga rate no sa per energy or per kilowatt hour na ginahatag sa ato. Pero ang kuan lang miskat kay kani pod si pisam manggod entire Mindanao ang iyang gina-providean. So limitado lang pod ang iyang supply nga pwede mahatag. Nya ginaapod-apod na pod sa matag electric co-op o sa matag distribution utilities, private distribution utilities. So, we are really prudent no sa ato ang pagkuha or pagkigkontrata sa ato ang mga power suppliers because this will directly affect our power rates because kung ang atong giangkatan nga generation companies mahal ang ilahang kilowatt hour na ilahang ginapataw sa ato, mahal po ang atong mapason. Mahal po ang atong mapason sa consumer. So that's why we are really trying our best na makigkontrata sa mga barato yun na mga power to suppliers. achieve the least cost yun na power rates. And speaking of kuan, na-mention man nimo Arno nga two of our power suppliers are coal-fired power plants. So unsa man day impact ani gyud sa ato ang rates sa ilahang pagpasa sa ilahang rate sa ilahang bills ato Okay, so ako lang po dahil insert sheet no kay nakalimot po kog storya kay aside aning tulo ka suppliers kung namang gali deficit sa ato ang energy tungod kay di man gud nimo eksakto tanan kay posible man nga isa ka planta na mo shutdown pod siya. So asa man ta pwede magkuha. So naapod karon ang wholesale electricity spot market nga gina-operate ni IMAP. So tanan nga mga kulang ug tanan pod sobra pwede na to mabaligya sa GSM. So same sa kato imong gipangutanan nako si ang tubag gid adto si ang factor nga tungod kay coal ni sila nga technologies volatile gud ang presyo labi na during atong gera bitaw sa Ukraine ug sa Russia o 2022 ug 2023. Spike ang ato ang power rate no? Kay kung madumduman nato ang may tabo mo gud adto ang Russia mismo importer gid siya exporter gid siya og natural gas ug coal. So dako kay siya impact nga tungod kay nag suspension sa global market so naigo pod ang presyo sa fuel og sa coal. So ato pod diri angkat sa mga kuryente di dako pod kay tungod variable magud isa sa ilang variable is ang fuel ug ang coal. So kani adto nitabo atong kung makita na to sa ato ang historical ang atong generation charge from 2022 to 2025 mudagan gyud og 4.25 to 10.293. So dako kaayo ang difference. Tungod kay lagi magbago-bago man ang market. Pero karon medyo ni stable na pod ang atong market na nasa 6.111 ang ato ang average nga generation charge. Nya sa Western pod
kuan pod kay napoy panagsa shi nga mo negative 11 pod siya unya ang maximum pod niya maabot pod mga 90 plus per kilowatt hour. Nya ato abi ang generation sa charge sa masaw ingon nara sa size, so dili gyud nato mahibaw-an kung unsa ka volatile ang presyo sa market. Correct. So ato agid pa hinumduman no nga any changes gid sa mga coal or fuel prices, it can directly affect our power rates. It is because coal-fired plants ang ato ang mostly nga mga contracted nga power suppliers. Okay, Pero so, ato ang kuan noon si additional lang pod sorry kayo. Ato pod karon mitigation kay tungod lagi na pod tay renewable nga vision. So ang ato ang portfolio karon ginadungagan na nato og mga renewable pod. Mo na ato upcoming nga mga procurement based sa ato ang power supply procurement plan. So muna ta atong pamaagi para katumanggang nahitabo sa 2022 to 2023 dili to siya mausab. Or digay kung mausab mo balik man gayto nga ato dili na inga naka apektado sa ato And actually, this is what the nation, the Philippines, no, is promoting as green energy na gyud dapat unta na ang tanan mga electric cooperatives, even the distribution utilities. So we are moving into greener and cleaner na electricity. yes, and kita as sa SURSECO-I na ginahini na gid pud ta og adapt sa ato ang mission yun sa ato ang Philippine government towards our electricity. Lagi labi na kay kita pod ang gabig impact sa mga disasters ug calamities labi na ang linog og kuan bagyo. Kan bagyo gud ka affected magud ana ang ato ang entero kalibutan tungod sa atong carbon emissions. Right. So, salamat no sa ato ang kuan. Generation pa lang to pero gabi na gid ka vast ang ato ang nadungog from our guests and our host for today. And of course, another one Miss Kat na generation and transmission charges. Siguro ipa-elaborate pod nato ning transmission charges. Yes, so transmission charge nato nagikan po ni siya sa ato ang transmission company, which is the NGCP or the National Grid Corporation of the Philippines. So, mora man gyud ni siya sole company as our transmission company there sa Pilipinas. So, kung pila ra po nang iyahang bill sa ato, mora po nang atong ipasa. However, karon napansin nato no, sa ilahang bill na ginatag sa ato na ancillary charges. Medyo taas jud. Sulod aning ancillary charges, Arn? So kaning ancillary charges ingon pa sa Google, so sa Google sa tamag base. Ano siya diri ancillary services are crucial support functions that ensure reliability, stability, security of the electric power grid. So in short, ang purpose aning ancillary is para mo balance ang demand ug ang supply. Kay dili man gud maglaylahi man gud, kay di man ta kaingon nga karon ka nga oras magsaksak, anytime man ka pwede magsaksak, di ba? So mag-change pud ato ang demand. At the same time, ang supply dapat mo base pod siya sa tanan changes sa demand. So mo nang kinahanglan ta og ancillary services. Nya kani pod siya napoy tulo ka classifications. Ang regulatory reserve, frequency reserve, ug dispatchable reserve. Dagko ni siyag presyo, mo na makita sa tong power bill, dako gud siya effect sa power rates nato. Tungod kay mahal manggod, dili basa-basa nga ipa-operate din diretso ni mong plan tungod kay nay mga fluctuations atong demand. That's why almost half sa ato ang NGCP bill is composed of the ancillary charges. So, again, these are uncontrollable components. So, kung pila ra pod ang gibil sa ato ni NGCP, mao ra pod na gyud ang mo reflect sa ato ang transmission charge or transmission rate sa ato ang electric bill. Yes, and of course, since ang generation and transmission charges ang pinaka-biggest component gyud sa ato ang power rates, so any changes gyud sa any increase or decrease sa ilang ginabil sa atong generation and transmission charges, dako gidayon siya og impact sa atong power rates. Tama, Miss Kat? Exactly. Right. So, apply any addition, Miss Kat, sa ato ang kuan, generation and transmission charges? Okay, no. So, since we are a non-stock, non-profit cooperative, so meaning, wala gyud tay ginadugang ani sa ila. No? Kanang mag-ingon nga, ay, gipa-increase ni SURSECO-I kay mo lagi para pang bonus. So, kung pila ra gyud, no? 10,000 ang ato ang angkat sa ila, or 10 million ang atong angkat sa ila, 10 million na rasad gyud na siya ang mahatag sa atong mga member consumidor na ato ang pag-apod-aporon. Yes, basically because pass on ra gyud ni ato ang kuan. And
Moving forward, Miss Kat, naka-mention ng pagkakagaina o ganang distribution charges. Can we elaborate on this, Miss Kat? Okay, so this distribution charges, supply, and metering charges, makita na nato no, right after sa katong akong gimension nga generation, transmission, and system loss, mao na siya ang component nga mapadulong lang kang SURSECO-I. So, mao na siya ang mo-cover sa ato ang mga operational expenses like the salaries and wages, mga maintenance, line maintenance ni SURSECO, sa logistics ni SURSECO, sa mga transportation, fuel na gamiton ni SURSECO para ma-maintain ang atong mga linya, no, ang atong distribution utilities, atong distribution facilities, no, para ma-maintain na siya. Mo na siya ang gamiton ni SURSECO. Basically, ang operational expense ni SURSECO-I. And that is only around 2 pesos and 40 centavos, no? So, kung naatay di ay bayaran nga 10 pesos, no? Ang sulod ana nga 2 pesos and 40 centavos, mura na siya mapadulong kay SURSECO-I. Gabag ko na ba na siya, Miss Kat, or sukal-sukal wala gid na siya nag-change? No, kana siya gyud ang dapat gyud matubag nato karon sa atong podcast kay ever since 2010, wala pa gyud na siya na change, no? Karon nga 2025 na, 15 years after. Grabe ng inflation. Grabe ng inflation, nagmahal na ang kilo sa bugas. So, ang 500 nga na Chavena, di na maibig. Yes, so kung sa una ang 500 pesos kay grabe nakabongga na gid kayo na handa karon pipila na lang ang ato gihapon singil or ang ato gihapon taripa para sa pag-cover sa tanan nato ng mga expenses diri sa SURSECO-I, nagpabilin nga 2 pesos and 40 centavos. Okay. So, how do we come up day aning 2 pesos and 47 centavos, Miss Kat? Okay, so dili ni siya buot-buot lang ni SURSECO-I, no? Kining 2 pesos and 40 centavos, gikan po ni siya sa regulation na gihatag sa atoan ng Energy Regulatory Commission. Mao na siyang in charge na government agency para mag-oversee, mag-regulate sa ato ang mga taripa. So, si ERC, katong panahon nga gipa-unbundle ang ato ang mga power bills, ato mga power rates, no? Categorize niya ang mga electric co-op based on the historical data po ng mga electric co-ops, no? Based sa ilahang mga operating expenditures, connections, connections, sa ilang number circuit line. Member consumers, and sa ilahapod operational cost, no? Mao na siyang gibasehan ni ERC para mag-categorize sa tanan mga electric cooperatives kung asa sila mabilong. And we belong sa category B, which is 2 pesos and 40 centavos ra gyud ang ato ang rate na ipataw sa tanan mga member consumers upon every kilowatt hour consumption. Miss Kat, so again, no, ato lang po ito ibalik, no, nga, dili gid ay vote ni SURSECO-I ang 2 pesos and 47 centavos nga distribution charge. Based gid di ay ni sa taripa nga gihatag sa Energy Regulatory Commission. Yes, and gikan pa gid 2010. Yes, gikan pa gid 2010, no? Amidst the drastic changes, mga spikes ato ang kuan, nagpabilin gihapon si SURSECO-I. So, yun sa man ni SURSECO-I Magpaigo. pag-survive. So, naanagid na sa atong finance manager, actually. So, we are really prudent in our disbursements, no? In everything that we do, dire sa SURSECO-I, we have our cost-cutting measures, no? We have conducted na mga analysis, cost-benefit analysis sa tanan natong mga projects na pagabuhaton in order to really para mapaigo gyud ang ato ang given panudlanan. yun nga non-stock, non-profit si SURSECO-I. Yes. Correct. Yes, Miss Kat. So, another component pod nga imuhang na-mention kagaina, Miss Kat, is the other charges. Unsa man pod ni siya? Okay, so these other charges, mo ni siya ang katong mga subsidies, no? Or subsidies and discounts na ato ang mga ginahatag sa atong mga member consumers. So we have our senior citizen discount and the lifeline discount or subsidies. So, kinsa pod ang maka-avail ani, Miss Kat? So, sa senior citizen, basically, ang mga senior citizens ang pwede maka-avail. However, katong mga senior citizens lang nga
nagkonsumo 0 to 100 kilowatt hours. Kung mo exceed na kag 100 kilowatt hour, like 101 ang imuhang konsumo karon nga bulan, dili ka maka-avail anang senior citizen discount. Pila ba ka percent gali ang 5% senior? lang po ang gihatag nato nga discount. Kay basta matingala mga senior citizen no na, Yes. uy, nga no, gamay ra man lagi ni nga discount. 5% lang po. Wala gid ta mag 20% discount because this was also approved by the ERC na maura gyud sad Yes, ang this is discount. also based sa ato ang Expanded Senior Citizen Act number 9994. So wala pud ta nagbuot-buot ana no, but 5% ra gyud ang naa sa balaod sa ato ang Yes. electricity and water utilities. Okay. Right. And the other discount nato ginahatag pod anang sa other charges is the lifeline discount. So kini pod para pod ni siya dito sa mga ingon pa nato sa mga grassroots no katong mga nagkonsumo lang og 0 to 20 kilowatt hour ana nga bulan no. So kung nagkonsumo kag 20 kilowatt hour pababa maka-avail ka aning lifeline discount. However, karon no kay naaman tay bag-o lagi na mga pamalaod sa pag-avail aning lifeline discount, dapat na gyud ni siya applyan Yes. sa opisina. So labi na kato mga 4Ps no. Kamo pwede gyud mo mag-apply aning lifeline discount. Muadhi lang mo sa amo ang opisina na may fill upan nga mga papeles, tapos na ipod mga requirements na ipasubmit no, nagpamatuod nga na 4Ps mo no. Inday dyan. Or maski non-4Ps pwede gihapon basta maka-avail na ani. certification. Yes, from- na lang certification nga Inday dyan. indigent siya, oo. So, pwede gyud maka-avail ani as long as ang konsumo lang po nimo is within 0 to 20 kilowatt hours. Right. And unsa man ni siya nga kuan Miss Kat ang level sa ilahang discount? So, naatay lahi-lahi nga level sa ato ang discount, no? Katong 0 to 15, na siya sa 50% nga discount. And Dako. ang 16 to 20, 10% ang discount. Yes. So, dakong gihapon ni siya nga tabang sa atong mga member consumer owners. Yes. Kaya at least man lang no, mabawas-bawasan ang ilahang bayad. And kinsa pod ang mag-subsidize ani? Of course, katong mga non-lifeliners. Kita ra pod na mga nag-exceed og 20 kilowatt hours, mao ra pod ang mag-apod-apod og subsidize ani sa ila. Yes. So, ato alam pod balikod Miss Kat na ang kaning senior citizen and lifeliners kinahanglan registered gyud ni SURSECO-I. Kaya puta kabalo sa senior nga kuan annual pod ni siya ga renew para gid mahibalaan nato if present pa ba ang ato ang senior citizen. And of course ato ang lifeliners pod kinahanglan nga registered gyud siya kay SURSECO-I. Yes. So aside sa ato ang other charges Miss Kat mo to siya no ang ato ang Discounts. ato ang lifeline and senior citizen nga discounts and subsidy. We also have government charges Miss Kat. Yes, these government charges, mo po ni siya ang ginasukot ra nato sa tanan mga member consumers pero ginaremit ra po nato diretso dito sa gobyerno. So unsay sulod ani kanang mga universal charges, then napod tay feed-in tariff allowance, and ang VAT, of course, no? Kanang tax, value-added tax na ato ang ginaremit sa BIR. So, kaning tulo, kolektahon nato na siya sa tanan mga member consumers and i-remit ra po nato directly sa ato ang mga government agencies. Ang real property tax tuod, Ma'am Kat, na ba na siya karon or wala Yes, na? actually, kaning real property tax starting karon no nga tuig 2025 na ay man gud gibuhat ang ato ang buhatan sa NEA in partnership with PhilReca and all of the electric cooperatives no. Of course this is a joint memorandum no kauban ang ato ang Department of Finance Yes, and Department of Energy. and Department of Energy no nagkasinabot nga walao na ning real property tax na ginapataw sa tanan mga electric cooperatives. So meaning na taroy preferential rights na ma-waive na ang tanan mga real property tax ng electric cooperatives. And isa si SURSECO-I sa naka-avail. Oo. Since we are a
As mentioned, compliant, AAA, yes, AAA and compliant cooperative. Yes. That's why naka-avail ta ani. Because kung walay certificate of compliance na issue si NEA sa isa ka electric cooperative, dili po siya maka-avail ani ang real property tax na waiving of the real property tax. That's why pasalamat pud ta na si SURSECO-I compliant gyud sa tanan requirements ni NEA and AAA pag yun, mo nang na-waive na to ang real property tax karon. So looking back, if makita gid ninyo sa inyong mga power bills no from last year, o i-compare ninyo this year, nawala na jud tong real property tax charges gid sa inyong power bills. Okay. So, mo na to tanan no ang component nato sa ato ang power bill from the generation, transmission, the distribution, supply, and metering, then the other charges and the government charges. Kini sila tanan mo ni sila nag-compose sa ato ang power bills. And the majority ani gyud no, around 70% sa ato ang power rate kay kanang mapadulong sa generation and transmission charges. So, example na lang, kung natay 10 pesos lagi, ang 7 pesos ana, mapadulong dito sa generation and transmission charges. Only 2 pesos ang mapadulong kay SURSECO, and the rest, mapadulong na siya dito sa atong government agencies. Pang-remit ra po nato dito. So, sa ilahang mga balayro nun, Miss Kat, dili gid ay 100% dito sa SURSECO or sa kuan na atay different components nga mo pay ginabayaran pod ni SURSECO-I. Exactly. As if collector lang yun si SURSECO-I. Then i-remit ra pod niya kung asa due ang ato ang mga collections. Oo. That's why no, isa siguro sa ato ang dapat ipasabot pod sa mga member consumer owners ngano di ay gyud mamutol ta, no? Nga naman gyud mamutol ta, may uban may ingon nga ay Abtik paspas ra mamutol, mo, abtik ra mo mamutol. Pero ing ana, let us be reminded nga si SURSECO-I nagapalit ra pod, nagaangkat ra siya og kuryente, na ay mga companies nga ginaagihan ang transmission company no na giagihan sa atong kuryente, and kini sila ng mga companies nagabill pod sila sa ato na dapat bayaran ni SURSECO-I na dapat bayaran ni SURSECO-I on time. And that's why natay due date sa ato ang mga electric bill kay after that 5 days after that due date nato sa mga electric bill, mauna po na ang due date nato. SURSECO-I. Oo, ni SURSECO-I sa ato ang mga power suppliers. So kung naa sila due date, Miss Kat, sa ato naa po di ay tay due date sa ato ang mga power suppliers. Oo. And kung same ra good nga kung dili pud ta makabayad sa ato ang mga electric bill, Obligations. maputlan, pwede po ta ma-penalize, pwede po ta maputlan. That's why as much as possible si SURSECO-I gyud nagpaigo gyud siya nga makabayad gyud ta on time sa atong mga power suppliers. And dili man gid pod nila makalimtan kay naa man gid pod indicated sa ilang mga power bills ang ilahang mga due dates. Yes. Even ang amount after the due dates, reconnections. Yes, that's why we are really strict no in implementing our disconnection. So, hopefully masabtan na po na sa tanan nato ng mga member consumer owners. Lagiro na nga mo ang balayro nun, nga naman ni you can really check your consumption pinaagi sa pagtan-aw pod sa inyong mga metrohan. Pwede ninyo picture na ng inyong metrohan, and pwede nyo i-send sa ato ang FB page ni SURSECO-I or kung naamay kaila sa taga SURSECO, or pwede mo matugid mismo sa office para ipakita, i-verify na mora gyud ni ang konsumo ninyo na ang inyong balayro nun. That's why we also encourage you na kung makamatikod mo na ing anang nahitabo, inyo din i-verify sa inyong mga metro. Basically, maglahi-lahi gyud tag rates tungod kay lahi-lahi man pud tag supplier sa kuryente. So, nag-stabilize na, nagkaubos na gid siya, and between nara 10 to 12 ra gyud ta. Yes, 10 to 12 na lang gid ang ato ang power rates.